lemon, kalabo, og kamunggay. Himo ta og alternative nga tambal sa ubo. Pang back up ni siya sa antibiotic ni Dana. Kamunggay, kamunggay ni siya og kalabo nya dugmuko nato kung agduga. Pure jud ni siya nga kan dili sa gulan og tubig ba. Ang yan duga nga ipainom pure jud ni siya nga duga sa kalabo ug kamunggay. Og limonsito, to pa limonsito nanguha pa. Nanguha pas punuan. Nya pagkahuman ani guys, limpyo na kung kamutan ako man gihugasan og maayo ang mga dahon. Mura man. Mani isagol. Kaning tulo, kalabo, kamunggay og limonsito. Para pure jud ipainom, dili lutuon. Hilaw jud na siya fresh. Ay lang iso. Ano na siya guys, daghan siya og duga. Pero anya sa laon ni siya. Isala na. Limonsito. Anya. Na siya. Clear na siya. Mabutang taog. Limonsito sa mixture. Pampadagdag sa kuan. Lasa. Pero tambal ba po ni limonsito? Okay. Mao na ni siya ang akong natigom. Kalabo, kamunggay og limonsito. Nya ako ipainom ni Dana is usa ka ani. Ano man? Ano ni? Kani di o kani atong magbilin pa ta para ugma. Ano gamay naman na? Kana. Ano gamay naman na? Bilin pa ta para ugma kay ang ta masigig himo. Okay. Tanawa. Kuan na siya na ang backup sa antibiotic. Ano siya ang imno ni Dana karon. Yabo na gamay. Kaya ni nimong imnon tanan? Yes. Yes kuno. Mas ganahan siya ani kaysa antibiotic. Pero at least kompleto na niya ang antibiotic kani siya backup na lang ni siya. Graduate na siya sa antibiotic. Yan, apa man mahadlok man ko so backupan jud nako og herbal. 1 2 3 go.